Kiya dia. Minsan nakakunin sa daan eh. Ano ko mo? Yang makeup artist. Mura kang ate Aisa. Sunod. Ali, kilay na po. May pangilay ni mama. Damang bisitira. Isa. Saka isang pagdaw nga isang kong gimikap-mikapan. Halak, kamauri siya. Hala, niya pangitaan sa kwarto. Huwag lapis kang. Huwag lapis pangilay. Ang sama na? Ay, hindi nga tinuni dyan. Kiara. Yakil. Ha? Yakil. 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 Gomez. Kasi sa apelido, Gomez. Mga dato ning Gomez. Dato ko na Gomez. Matut pang madunya. Mga dato ning Gomez. Ano kayo sige pagkita sa kwarto? Kiya. Kaya pa ka? Ha? Sa balik ko ang nani. Nga naranaw ng bagakang lipstick. Na, idea ang Kiya. Ano mo na? Na, magibali. Wala naman pang tusok. Sama niyo mo. May. An. Manin ba galing mo asawa? Ano ba na gani ha? Naang na. Sa kanong duwing. Mundo niya. Yes. Mo, lawi tayo pagkaitas ng mga simana gikan karon mo tanaw. Mo lawi tayo pagkay mga simana. Kinsa? Ikuan. Atong tilibabaw. Nanay! Sa tanaw ba? Unay! Di ko magdesisyon kay di man ko Ginoo. Nanay! Marispan. Unay! Ha? Nako sa nga re. Wa mura mo kong paminaw. Mura Wa ka marispan. wa man lino. No. Luspad si mama. Ah, luspan. Mura lang. 391 360 290 Ito sa kanin siya. Ito masarap rin tumanain. Ano ni balik mo to? Tapos si Agri. Ano to? Sa isinta Ito to. na tayo. Sa nang tuwanain, marami maging mong GS na. Tayo nakadaog ko. Saya nga. Kaya doon sa kong Kiya. Kaya kapag tuwanain, kaya 3 to. Kaya mamikap din na si Za. Naining kuwatod si Imi ang magic sarap upat ka buo. O, Stig nabuwag. isa pa. Para na ba dyan ka anggos ang tumplo to ang panggrab. Hala. Kalsada sila niya, kipikas. Dahil mag 6601, lagi 326. Alam mo, naging kabang ang naong. Wa magpunta lang ako na kay balik-balik kay Minsan na nakanin sa naong. Mura maski yung pareha mo lin. Na. Para ko ta. Para ko sa kamera be. Para. Ano to pala mata na para be. Pareha buti me. Magula. Na. Lipstick pa isa. Nang liwat, niliwat. Si mama sunod ko. Lipstick pa sub. Tapos ni Lita. Nanay. Hanilin. Nako nga rin. Tanawag yan sa kong Kiya. Ikaw sa kong kiya. Ikaw na po make up. Ako sunod. Mga dyan, ang tanan yung bataan eh. Alam, naong, walang kuwahan. Mag-parlor, sikat mo yung bataan eh. Nanay ko ni sunod. Ha? Ang puhagapi, ang sana na. Patay na ko apo, aning makauban na ako. Malipay Masuko ka. naman ka dun eh. Malipay naman Ano ko. ko Kiya? Ito kang konti madun niya. Ganyan sa kagdangang naong. Nindot ka dun eh. Imo ang apo ba? Ha? Ipapuhan. Ito sa maning bata. O, nanis kalsada ka trabaho? Kiya. Overtime di ka do, Domingo man Inas sa do. kwan. Tita Biuli nga na. Sila lagi. Birthday ba rong Noah? Parang great. Andahan ka day? Kasi mo ka umaya. O lagi mo sa makasi. Maayo do ka mag-make up imo na dahil. Make up. Mado na imo trabaho di ay day. Mo sakta po ni mong eskwela, mag-make up po ka. Ay mo kasapi mo na mag-make up. Kaya mo pasik silid. Babayad ka kasik kita. Ano? Tara, yung baga ah. Mura naman ko rin. Kuan, mura naman ko. Na. Imo Pinay nga. palit ni mo ana imong kuting darling nga pino ra rin. Dugay ni Kadyo. Paskiyar matao na nito. Pwede Manila. no. Dubli ron. Paskiyar matao na na. Tumalis Manila. Dugay na. Baka matao na rin. Buntis pag ng mama.
Huwag na kaso, panahong gilgil, brani. Pero pila lagi palit ni mo, libo ka na. 1,900, manipit sa una. 1,009. Ah, Huwag na kaso lagi, pasti yung matao. uban mo doon na po dito sa tuspetan. Kaya kasi sa mga... Mari ko tay. Paris mo si mga alis na, nagbuan na po ko nagkuhan. Ano na ba tay? Silver na po. Kain. Ay, naman po na, patas ilong. Batas ilaw. Magkanta po namin eh, patas ilong. Pakong baka ng balik. Ano, nagaling ka bang? Ay, lima masunod ka. Ito, alam mo na ito. Dahil. Kapas mo ka. Ski lagi, og si Rilin. Binuangan ko na dyan, kasi Rilin, tanda diyang lula. Wah, ako ng istorya ko. Kaya ng lula, anam na magka-luda. Si Kia, may lingaw, tanong kang porma. Ang pamintura ga. Nasa niyang pintura ni Kia ka? Si isang edad. Jertay na. Kuan maron, 4, 4, 1, 3. Kung lagi ka nga, piling nga ano ah. Jed, Noah. 8. Ha? 8. Buang na. Ano na nuwa nga? Nuwa nga eh. Wow, nagulat ka na. Jed, Noah man. Tah, mura ako skuan na hinahang pakyaw. Day, ano ba? Ituan to sa ilin. Helining na. Ituan to sa ilin lagi. Kia ba? Nasang imok. Binuangan na kong Kia ba? Huwag lang lingaw. Sino mo ko aning? Kapapain eh? Pagkakaan eh? Kiri bitang baktihan eh. Sino mo ko ah? 83. Tangin nga ni, nasin yung gibisaan. Ano mo na da? Pastilan. Tisa. Huwag lang lingaw oh. Mas pa yan nilihiga. Para mo 60. Nawara bagan sa amin pagka kuan. Sabi init naman. Aka na, sublay. Ato tungtong. Nandiyo kayo maka-upload ko video ron. Nakarama ko yung video. Kita dang ibot uban. Tiwas na lang mo. Ano ito nga sa mundo? Matao pa man katipanood to, daga waras-waro. At ay sa pati panyod to, mga anto sila to. Maadyo Ay naman, sa pa. libre yun to ni, mayuris. Di ay sa na to. Ay sa rin kwarta ato. Para Ang mo yun. mayuris day, waday wawar. Isa pa rin messenger. Kumayan, nasa gila na. Sa taskuan, kananay sila. Budoy ba? Kuanon. Kuaon. Pinangga na sa Ginoo. Kinsa? Duga na may tas sa kuan. Pinangga na sa Ginoo. Ah, mau ba? Pinangga sa binali? Ajaw. Pinangga mo na. Wano ka anak pulito. Kagiri na. Kiha manas. Ano day? Duga siya. Hi, Kia. Tabyuli na. Kita ko si Nurikal. Ta, hindi ko din ng bata-bata. Nayaban be? Ingan ang pura. Nabayaban be? Nabayaban Kia? Wa. Tarawag na ba? Ita. Herin! Herin! Ibang sibog ng mga bag na nasa ito. Marunong na pa. Pawadza. So di naman good. So di naman diha day, diha na to ka. Iba ka ng mga naskuan ka, Tri. Mag-uyo mo ka na mo. Init ka, so. Grabe ito gastas ya. Isog magaling nga mas. O doon na paghamugin sa nakani. Di ko pumiingon nga. Walang lingaw ka taas. Kabilaman. Di na nga ito sa number ni Zar. Makatawag-tawag ko. Uy no, og sa mga kadugo. A few moments later. Ito ka tingog tayo. Nanay, doktora. Sibugya. Ako na kyang. Tanok kyang. Naskiya, sungay. Sungay nito tayo pas birthday. Hapit na food. Pila na eh. Pikul sa kukyang. Ini kang tanong taragulang hoy kyang. Tangang paka to ah. Tanong may. Pila na eh. 120 na, over 70. Ay so. Pila biping to tayo? Normal naman na. 74. 120 over 70. Over 70.
Heartbeat niya, heartbeat. 74. Hanggang kuan. Ay, over 77, 70. 20. Ikaw na, ikaw na eh. Palisikan awal kita. Di, this lang. Ikaw na pindot na eh. Hindi ko kita na ba? Ano? Mahigdahan. Mahigdag. Ako higdag. Ano yung buwas nito ni Eric po? Ano, 140? Pakas na, 140 over 90. Pakas ko ganun na eh. Taas na kung dito. May maintenance na eh. Hindi na mo ko namuntag. Diba, tama ninyo. A few moments later. Tahi na. Iya. Ano ko kapayat? Kapayat yung pinang ka naman eh. Nanay, uwan, nay. Nalibig na. Kapayas o pinya do. Tabang ko. Tabag mo. Taan eh.